Hi everyone! So it's another Fun Bum Day with our baby Madison, Celine. Kaya mong isorry si Grandma kaya wala pa ni sila nagbanding-banding with Grandma. So mag-lunch out me dito sa Panglao. Yay! Clap hands! Clap hands! Clap hands! Kay puno man kayo ang amo ang first resto nga giadto, so diretso ni diri sa ato strip mall sa Imperial Dragon Restaurant, Chinese restaurant. Kaya ganahan po si Grandma did all Chinese food. Swak jud siya tanan ang pantempla. While waiting sa amo ang mga orders, ang baby na mo, good mood kaayo kay nakanap naman ni siya. Oh, sayaw-sayaw pa. Stress reliever gid ka kaayo Madison, Celine. Ay, biyag-biyag jud kayo amo ang baby. Wow! Wow! Shoes! Nice shoes! Ala, tanawa, wawa. Wow! Ala, yang gikuha. Hindi siya ganahan na sa headband. Kay wala pa man siya naanad og shoes. Kay first time pa man gid niya mag-shoes. Og gipatangtang pa niya aling barrels. Oh, ilabot ni mo na ang Kay kayo among bata. Gamiton kayo mong kahit. Madison! Bubuya kayo porma oy. Ate man to. Nagkaroon no? Okay, wala. Oh my God! Sabaw ko eh. Okay, naabot naman among orders. Set meals de amo ang gi-order ani para wala na kiyaw-kiyaw sa pili-pili sa menu, no, family set meals ni sa Imperial Dragon Restaurant. And for sure, lamian gid kani mga pagkaon, no. Swak sa timpla sa panlasang Pinoy. Sa toppings. Kanila sakto na rin. Okay na kana. Sige sa. Gara mo no, yung gawas ng dakan hipon no.
Uy, siya nagsagad mo. Wa, gyud. Enjoy ra gyud siya sa iyang watermelon. Nagpaminaw siya sa iyang watermelon. Kirahin ka, Bobs, kay Fresh. Na? Uy, gyud siya na mambaling. Dahan kang karne sa ato. Sapatos na rubber. Wala, ganahan na siya lakaw-lakaw. Madison? Ali, dagan. Na, di na siya pagugos mo ang bata. Kaganahan na dito mo sige lakaw-lakaw. Naka-adjust na siya ang shoes. Unya, kay gimingaw man sila aning mga Filipino snacks na malit po sila diri. No, kanang mga kwek-kwek, kanang isaw. Among bata kay very gina siya. Happy gid kay siya galakaw-lakaw. For the first time, unay pinaka longest niyang lakaw-lakaw. Ngisi paw. Buhi ipaw. Ang lingkod. Madi, come here, come. Madi, come. Ali, come. Ali. Super enjoy jud ang wuwu o guwa ni Madi. Naglakaw-lakaw siya. Kadugayan ani, magukod na jud sila. Madison. Wala, lipay kay siya. Hey! High school feels. Elementary feels. Ay, gano'n siya. Ali. Eh, Sa anong jud among bata, di naman jud pakugos na magtuman na magyud siya lakaw-lakaw iya. Okay. So, that's it for our Fambam lunch date. Again here at the Moato Strip Mall in Panglao, Bohol. Thanks for watching. unsa naman na ay? I-video ni mo, tita. Noon sa ato, lagi, ato siya ni ate. Sige naman. Ilok, ang tutoy. Ang gitik na sa atin. Ang gitik. Ang tutoy. What's that? Babs, siya pero manifest ang ilong niya, ate. Ali, ang ilong. Bili, ang tutoy. Ba. Migo na sila. Patay na.